busy guys na kabasa-basa pa ko sa singot. Kay ikan lagi ko dito sa ang amo lagi. Kay nagkuan ko kanang double time ko trabaho kay malagi na magsugod na ko paninda pero hapdi ra man ang paninda nung buntag ra. Nagkamudto pwede ko mga sideline. Diyan ma'am diyan nakuha na lagi mong gisin nga para lagi pang start na to paninda. Daghan jud kadtong salamat ma'am Bisminda sa imong mga grasya nga imong gipaambit namo. Hello guys, maadtong adlaw natong tanan guys. Ako na pud ni si Ruby Probinsyana. So arang ka-sweet niya mohang ili guys ug dante naga kiskis dit silang duha. Mangod na siya. Gara man, gara si dante. Padong mi sa dalagit ni Papa Edi guys kay mamalit lagi mi og trapal kay mas barato dito ang trapal. Hello guys, hindi ka dahil ni Papa Edi sa dalagit kay na friends dito mini hapit kay malit ko og kuan kanang trapal. So kanang trapala guys kanang moran sa color kanang waylain ba ganamat ako to murag blue ba o green pero kira po dito sa back to back ni sila ga trapal guys ha. Kuan kanang kinahanglan jud na nga butangan og trapal dadto para di init ja di pud kumauwanan ang panindan ja. So kayo po kuguan, naghimo ko bandaritas ba para makita nila nga nanindan ako dagto. So naghimo ko tulo ka color nga bandaritas hapon isang guntingin. Aron na sa ibutang nito daplin sa kuan ba. Na namalit ni hapit na pud ko pamalit og lamas. Di arang mahala kaado ang lamas ron guys, ginuo ko. So kaning lamas nga gipalit para ra ni sa mga saka simanang luto. Kaya kinahanglan man din nato budget ning atong lamas kay mga ginamahal kado ang lamas. Gani hapit na pud ko palit og toyo og ay suka og toyo. So ang atohang paninda guys dili special kinahanglan ra kanang mabaligya ra nato kanang barato ra kinahanglan. Kay ako magpansit lungi, mahal kadto tong lungi ang kilo nga tutanghon nasa mga 400 kaping. So mo nihang pauna nga paninda ikalunis kanang tuwang paninda guys kay wa pay mga karni. Diyan palit na ko daan og kanang ingani na lang para tipid. So sa kada luto na duha ka ay usa ka ingani ili. So palit og asin. Daghang salamat kadto ni Ma'am Bisminda. Iza ni guys dili ni ang manang katong mga mangutang di pwede mangutang kay naparabaywa nakabayad sa panindang utang sa una. Napaywa makabayad nga nangutang og sudan hangtod karon. So magigsarap ang gamit guys. Gamit pa pug kanang sa syrup pud siya nga mamasitas kanang oyster sauce kanang sa syrup siya para makatipid ra ta. Ani yung murag barato ra may discount sa palit. Dapat chicken cubes. So more ni hangi palit dito sa Prince guys kay ang sa hangi budget ang kwarta kay magpahimo palagi ko dali. Ile, nagistorya ko diri ha. Pahimo pali kog trapal, magbayad pa kog tawo dadto para maghimo og trapal. Kanang pang pahimo og baybay ba dadto kasada.
Diya daghang salamat kaadto Ma'am Bisminda kanang atangin lang po ninyo guys ug mahimo na to didto sa kasada. Diya papalit na kog kuwang pa hinuon ni Ma'am Bisminda, kuwang pa ni. Diya daghang kadong salamat Ma'am Bisminda kay bawo man jud ka nga ikaw ang gihimong instrument sa Ginoo nga kanang makaluwas mi. So mo naging sa Ginoo guys nga lihok tao kay tabangan ta ka. So salamat kaadto Ma'am Bisminda sa imong pagtabang namo. Kasi ang Ginoo ra puy mobawas nimo sa imong kamaadyo. So nakapagkuan ako Ma'am Bisminda na nakapalit na ko daning trapal, ahon na naman sa i-prepare na to, magbayad pa ko og tao para magkuan na to. Pwede ra pud kami ni Papa Edi, kaso lang si Papa Edi duty pud siya karong buntag. Diya kuan kanang shout out ko ni Ma'am Christine Joy. Ma'am kanang magsimba man mi, pero di man jud nga kanang among i-appeal sa vlog ng amuhang pagsimba-simba nga na ba kanang hi guys kanang manamig simba nga na. Always na dyan na natong i-apil ang Ginoo kada adlaw na to pag-ampo. So kay di man tayo ganang magsimba kay pakitang tao nga nagsimba-simba nga na daghang kadto mga tao nga na bitaw, pero di lagi ta mo judge mo lagi nga di ta mo judge sa isig ka tawo kay ang kita ra may muluwas sa atehang kaugalingon, kita ra muluwas, kita ra nakaibaw sad-an bata, kita ra kaibaw sa atong mga binuhatan or ang Ginoo ra din nakaibaw. So ikaw tawo di ta mo judge sa isig ka tawo. Wanang ingag magsimba mi kada Domingo. So magsimba mi man pero di na mo iapil sa among pag-vlog. Naay simba diri sa among kapilya pero nagsimba mi dili na mo nagsimba mi dito guys nga na. So kay bawo na jud na ang Ginoo guys nga unsay atong binuhatan. So kita ray makaluwas. Ang pagsimba-simba di na makaluwas nato guys. Nagsimba lay ka pero makasasa kang dako kay naguli nimo mamalikas ra ka. So na mo kun mga nakaila nga nagsimba lagi pero naguli na malikas ra. Sagit na kay malikas nagtaman-taman manang usapod na sa atehang mga Pinoy ba nga wala lagi na simba-simba luhod-luhod diya naguli di ay tuas silingan nang himantay sikuan nga na manay tao nga nagsimba. Kung nagsimba ka nakaminaw kag unsay mga kuan sa ebanghelyo sa pari ang mga anak kay bawo na sila unsay mga karapat dapat natong ikuan kanang kay bawo na sila guys, di na kailangan sila nga istoryahan pa na nimo kay kanas Kristil labi nas Kristil guys nagbasa na si kuan nga mga usay gali badlungon pa ko nila guys kana usay makasama jud guys nang kanang wala si kuan nga na halama ay pag-ingana mga jud akong mga anak man pasensya nimo Ma'am Christine Joy kay di jud ko magpakita sa akong vlog nga nanimba mi kay always naman jud nga nagampo. Diya usa na umato kog dumagiti mo hapit jud ko na sa prayer room. So sa prayer room ra jud ko makita ninyo guys ug na magli makakita na ang ana ra jud ko ana naay nakakita na siguro Diyos dumagiti nga moadto ra jud ko sa prayer room sa simbahan, pero di mo makakita mo mga magsimba mi guys. Tong last mga video na sa una last na mong mga vlog, pero na realize din ako guys nga di na angay di ay nga mag vlog ka nga mag kuan guys kanang guys nagsimba mi nga na di ko ganahan na karon murag Lord di man day pwede na ingana ebanghelyo pa na ko nga magsimba ko nga na ba. Susaba ka sa itong iro guys kanang pasensya na kay tanan man tang tao kanang makasasa na jud ta. Diya guys na ako yung napalit ito dalagit og saba kanang gagmay bitaw kado na So tag 40 ni siya ang kilo ani. Diya ani sang imatamis ron kay ani pa order. Mahalin raman ni guys kay naman may mga group chat dari sa muhang purok. Aron ni siyang ipa-order. Kay kuan po ni siya guys kanang luwi pigay itong tiguang ba kay hapon na. Kanang ako na lang may isang day, tiwasan na lang ni day. Kay kuan kanang mahuli na mi. Luwi mo sa tiguang. Kasi di gini maluluyon tang guys. Ang mga maluluyon di madato. Di madato ang maluluyon kay imbis wala ka, imo na manghihatag Ginoo nimo nang ipalit. Kay dali ra jud ko maluoy. Pareho jud tag batasan ni Mambita ni dali ra ka maluoy. Diya, shout out day ko ni Christine Joy man siguro to. Kanang iyang comment pitaw nga kuan kanang dapat kuno mi magsimba. So di naman kinahanglan guys nga
bandilyo pa nato ni atong pag-ampo, ibandilyo pa nato ni atong pagsimba kay okay ra ta magbandilyo kay upari ta kay Aron di sa mga tawo nga Diyos nam ka. kanang inon nga Diyos nun ka magbandilyo na nimo. Nay naguli din nimo sa juhang bahay di ay nag malikas na day ka nga na ba. Daghang kadyo ko kailay nga na guys pero di lang jud ko magminson, daghang kadyo ko kailay nga na. Mapay pag-abot mo gan pagsimba, tuana ni hapit na sa kalsada kay nagmaritis na. Diya sayang lang nimong pagsimba mo, simba ka tukas di ko dapit kay imo tan-awon tong mga tawo nga nanimba sa tuy magipangsuot. Hala nga ano to si Jack kay kuan to si Jack kanang anong gasimba to si Jack nga ilang gisuot arang mubuah. Makasa na kaya na guys. Makasasaman jud din tanan guys. Pero kita ra jay makaluwas sa atuhang kagalingon. Mo nagi kanang ako say di man ko perfectong tawo man ko, di man ko Ang perfectong Ginoo, di kainahan. gyud nimo mailad. Di ko Bahala perfectong kada oras kainahan. ka ng simbahan. Kung wala jud kay background sa imong pagkatawo nga ay kag batasan. May balang nagyapon ko sa Ginoo, pero ikaw kung di ka hinambahon, kada adlaw ka gaampo. Kabulo ang Ginoo nimo. Unsa ka pagkatawo? Ako ka matug, mata. Salamat sa Ginoo nga Kanuhay gimata-mata. kada adlaw ka gasimba. Pero pag uli nimo sa balay, Ang simba mami guys. puro na lang pangimantay sa mga tao. ang Kanihang gibuhat. amo dari guys ha. Sala man gyapon na. Ahong amo dari. Once a year na siya moadto sa simbahan dito sa Cebu City. Imutan mo dito sa mong vlog. Kay malagi na atong people diri sa mga Pilipino lagi mga musimba ka pero makakasasara manan. Kay bawo naman jud ka Christian Jews kay mga batasan sa mga Pilipino nga manghimantay ra, musimba para manghimantay. So na po yung mga kasabihan nga Ni magsimba-simba sila ba kada adlaw pero wala sila kasabot kung sa ilang gisimba, kung sa ilang gisimba kung kung sa ilang giampo. sa ilang mga linihukan kada adlaw nga pirmi sila nakasala pero wala na gihapon ang pagsimba nimo kada adlaw. Mas ay pa tong panalagsan lang ka mo simba pero Nag-focus wala ka. man ka manghilabot og mga tawo, wala ka mangunsa. Bitaw na guys no. Namo jud makarelate diri no. Wala ka mong tawag nga anak ko. Namo jud among mga nakaila pod jud noon. Nga halos na sa simbahan kada adlaw pero ang kasing-kasing wala. Puro panghimantay. Di man pud yung sa tanan-tanan guys nga namo po yung mga maghinimbaho nga. Kanang tawong mubuyag nimo og iyon ana, wala sa kibalo kung unsa ang pulo kasugo sa Ginoo. Karon pa man pud ko nakakuan nga lining comment na dapat magsimba mi. Tawo man god lain tag kinaiya. Naay tawo nga kada adlaw gasimba pero ang batasan niya di makaog iro. Pangimantay sa mga tawo, panglibak na apoy tawo nga musimba ra panalagsa pero hugot ang iyang pagkampo sa Ginoo. Makibalo siya sa pulo kasugo sa Ginoo. Kung nakibalo ka ana, dili ka siguro manghilabot og mga tawo. Makakasa guys kanang uy pagsimba-simba mo kay wa mo simba-simba nga na ba? Kini mo i-judge ang Di tawo man sa ta- mga anak, ano. Di ta pero gasing-gasing masimba man ta pero luwason sa nato atong kagalingon. Wala man moingon ang Ginoo nga sambahin mo ako araw-araw. Ang Para pangita sa maluwas- Ginoo, ang maluwas gipita sa Ginoo, mosalig ka niya. O dapat nakibalo ka sa pulo kasugo sa pulo kasugo sa Ginoo. Simba mami guys, pero di naman kinahanglan namo nga i-broadcast pa sa among vlog kanang guys, malamig panimba. So Mo ni sa ako anong ang pagkanaw na. Ginoo ra. Sa ako dismiss. Daghan bitaw mi kailay nga na guys pero wanang tanan tang tawo Ang pagsimba dili na inimo ikapanghambog. Kaya para sa Ginoo na imo ang na. imong ipanghambog guys kanang imong batasan. So ato rang batasan, atong attitude, atong pagkahambol ba? Kanang Hindi na naman bihambol. panghambog. Mo na gyud bihambol ta Di kay ganahan bisan ang Ginoo gana anak nga. Manghambog ka. Nuhay ni bahong ka Diyos nun ka pero ang Ginoo nakibalo sa binuhatan nimo. Ang Ginoo dili mo mailad sa imong mga lihok.
tay kadyo nimo ma'am sa imong pag-comment kay na content pud na namo kay ug unsa pud mi nga di mi wa mi ninjo nakita nga ning simba mi. Bitaw guys, daghang kanong salamat kay magluto sa kukuan kanang big good vibes lang ta every day kay ang Ginoo nagtan-aw man dya. Nagtan-aw na tong tanan ug unsa atong kasing-kasing ganang magluto ta ron og banana nga minatamis. So ato ni siya ipa-order guys sa among group chat. May lang makabawi ni sa pamasahe dito padung pamasahe gasolina padung dito sa Dalagit. Pero kanihan ni sing gigunting-gunting ning kuan panit sa saging. Kay kuan nga nang aham na ibutang sa mga tanom. Diyan mo to guys kanang daghang salamat. Maadjong Sabado na tong tanan guys kay Sabado man ron. Murag makulimlim nga Sabado. So salamat sa Ginoo sa mga kusog ug mga grasya. Diyan taasan na mo video kay nagapilapin naman sa papaidi. Hindi kaya ito nang ipatindog ng trapal. Di man na pwedeng baatan good, butang nga naman nagkawayan. Diyan na guys, ato na siyang ipabukawan. Diyan ato pa na siyang butangan og sugar o kanang tuno. Tuno sa lubi, kay minamatamis niya na ay tuno sa lubi. So lami ka doon siya guys. Ay tagpud guys, kay ito yung latik. Guys, sa katong gata. So ato ni siyang palaputon sa nato ibutang to atong saging. Katuras ni kulag kuan sa kuan kay agatuhang gas murag naghingalo na. Paten nga mo latik. Daghan salamat ninyong tanan guys, kanang salamat sa mga basir, salamat kadyo. Salamat pud sa mga kanang wa ganahi sa hang video, pwede ra man pud mo unsubscribe guys kanang sawa mga ganahi pero daghan man pud mga giganahan. So daghan salamat sa mga gipangganahan, kanang salamat kadto sa mga suporta. Salamat kadto ni Ma'am Bisminda, ni Ma'am Bitani. Shout out pud ko ni Ansan Blanton, pag-enjoy diha sa Liti. Salamat pud ko ni Ma'am Delia Delgado diha sa Iceland, salamat kadto sa imong always sa pagsubaybay. Ma'am Primitiva, Ma'am Gloria Hamil, salamat. So, Ma'am Ingrid, daghan salamat kadyo. So, naghimo ta Ma'am Ingrid ug kuan kanang nilatik nga kanang saging nga saba. So, lami kadyo ni siya. Atong nga makuan siya. Mulatik. Diyan na guys, ato nang gilunod na atong saging. So, very yummy. Kung daw lang tadari Ma'am Bisminda, kalami jika doon sa kay sabani. Saging, kanang busuk. Gagmay siya pero busuk. Mo ni paborito sa akong amo. Shout out ko ni Ate Daday diya sa Amerika. Yan na, luto ng gatuhang minatamis. Shout out po ko ni Mers and Family diya sa Korea. Daghang salamat kadyo sa luwis nimong pagsubaybay. Mami Dina Kanyiti, salamat kadyo diya sa Liti. Murag na mention naman sa nato ko ganihan. Diya lami na kaso sa guys kay na ning pilit na jud siya sa kuan sa tung saba nga saging. Gagmay ra ni siya pero orang kabusot ni. Thank you for watching guys. Love you all. Amping ug ampo. See you in my next vlog.